Inani takabutan mga gaw. Certificate of Recognition. Serving the parish as altar server. Inana takabutan. Nindot bay. Okay bay. Kanay mo ni bay, hatag nang mo bayo. Ikaw ting. Kanay bayo. Kanay wa. Kanay mo ni. Nakaduha di ko kasutana sa Kristen mo no. Amang ko ana ni bako sa nimong sutana ma. Aman to ko bay. Bidak pa ko no bay. Di ka hadlok to ko. Hilang ko no. Ay kano. Gamay man tupot. Bidak pa bay. Lay sugaw. Ayoy. Paaka na to ko ha. May udos yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na pasong tanan. Karon kay nag-general cleaning mismo ano. Now, ang general sa mong balay nang limpyo ba. Mao na siya gitawag og general cleaning. Nang limpyo mi karon diri sa mong balay kay kaning bike no. Bagong ayo, bagong utang. Yo dito na pasipadan ato nang ampingan. So kato mong karaang balay sa una kanang payag na mo kay amo limpyuhan no. Nya ara na ko ibutang ang bike ato nang buhaton nga tambayanan. Ang mga sinina na mo diri nga karaan among gipa-okay kang bay biabo. Ang mga mapuslan among gigamit, ang mga di na mapuslan na ipanglabay na mo dito. Nya ang uban nga pwede mapatimbang, gipang sod sa sako para ipatimbang no. Karon ikaw man dire og limpyo adto tayo sa payag at tumbong kagon. May piso. Ayaw ang kahoy lusyon ni, muputi na, ikay bang lusyon? Mabalim na ba ay? Mana kasabon kamot bay? Muta ko na sumuta. Tanapa buwa oh. Karong nga hugas ay. Napabuwa gamay. Oh, hugas ito tubig. Hugas tubig. Ya pili na akong sabon ha. Pili na. Manamig pang limpyo mga ga. Limpyo na na. Para nako, limpyo na to siya. Kung para ninyo di ay mo pagbuot kaya mo ning balay. Humanami sa among general cleaning, among general. Kapoy na. Cellphone na ta. Ako dia ako bili na. Hala. Hiwi. Kumusta man general? Okay ra tang general cleaning general? Naglayan na naman sa tiwas. Nang lamba pa magikay nga. Dagan mong kagsinina. Okay lang. Tug lang. Okay. Good. Mo to siya mga ga. Pumanami sa amuang general cleaning. Hando sa sunod gayon, hando sa sunod na itong video. Para mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you.